Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang napulog usa katinunan miadto sa Galilea dito sa bungtod nga patuan kanila ni Jesus, o sa ilang pagkakita kaniya gisimba nila siya bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Jesus og miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta, busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. ug himua sila nga akong mga tinunan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi kini ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod palihog. Mga igsuon, mga hinigugma ko na Jesucristo, mga parokyano, ato mga online viewers and followers sa Facebook, Brad Oscar, atong suod nga higala nga niya din hikaron, may bisita na to. Brad Oscar Tumanda, atong usa sa mga lumilihok sa atong pagtuo. Katawhan sa Dios, kaninyong tanan, good morning. O solemnidad karon sa Santissima Trinidad o sa ka-Dios diya sa tulo ka persona sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Hatagan nato ang Dios sa usa ka masipang pasidungog. Tuburan sa kinabuhi. Source of our life and source of everything that we have. Sa mga karaang simbahan pareha sa ato, ang hulagway sa Santissima Trinidad na agi na sa tunga sa dome. Nakita man ning ato na kanana sa tunga. Di gali hangad po mo panagsaan ning ato ang mga painting nga karaan kay usahay ang ubang mga tawo mo'y maka-appreciate. Kita hinoong mga anak sa lungsod natali uban ani karon pagkakita at Alik Santissima Trinidad barang naa sa tunga. Yan kanang nagalingkod, Amahan, Anak ug Holy Spirit. Tiguwang na laman yung uban na kay Bawag, mao din ay Most Holy Trinity. Bitaw, mao nay nganong anha man na ibutang, nganong di man diri sa kilid, nganong di man diya sa tunga, kay mao man ay aning sa simbahan, mao man ay kinahabugan nga portion sa simbahan. Niya, ang symbolism ang Dios mamoy kinatasaan natong tanan. Ang Dios man maoy kinalabuan sa tanan, munang anha na diha ibutang. Pagpahinomdom nato nga ang Dios ang labing gamhanan sa tanan. Amen. Unsa man ang hulagway diha sa Santissima Trinidad nga diin sarang natong kapanaminhan diha sa tong tagsa-tagsa kakinabuhi. Duha ka butang ang akong ipaambit nga pamalandong nato karon nining solemnidad sa Santissima Trinidad. Primero, kung gusto kita nga atong kinabuhi, atong pamilya, atong parokya, atong katilingban, mahimong magsalamin sa kinabuhi sa Santissima Trinidad, gitawag kita, diha gihagit kita sa pagpuyo sa kinabuhi sa pag-ilhanay. Lahi ng kaila o pag-ilhanay. Nay mga tao nga kaila ka pero wa mo'y pag-ilhanay, di ba? May kaila mamin na father. Nagkabaw lagi kag sa isang trabaho baho. Lahi ng kaila, lahi po tong gailhanay mo. Kanang kaila, taphaw man na. Taphaw ng kaila. Pero may gani og naami pag-ilhanay, nakaila ka ana sa iyang pagkatao, gikan sa alimpo, hangtod sa lapalapa. Muna'y problema usahay na ito managsilingan. Kay kaila ta sa itong silingan,
pero wa ta mag-ilhanay. Kailan man nato na masilingan, pero pila ra ba nato ang usahay mag-ilhanay? O gusto ta nga magsalamin sa Santissima Trinidad, ang ingon agatong Ginoong Jesucristo, ang anak nakaila sa amahan, ang amahan nakaila sa anak. Ug ang Espiritu Santo mo ang buhi nga gugma sa amahan ug sa anak. Mo na'y bikil sa itong kinabuhi, kamo, kita, mga lungsuranon. O wa mo kaila ang inyong silingan nga gaipon mog natad. O dyan inyong kaila tuad dito sa mga dagkong syudad nga kanunay ninyong ikozog nga mga puwag wait, mga talinis o aping, mga bulaw o buhok. Mo'y kanunay ninyong ikasuod, kanunay ninyong kuzog-kuzog, mo'y intimate ninyo. Diyan katong silingan ni mong gaipon mog balisbisan. Kailan mog balisbisan? Kailan di mo matatit, Ma'am Marlene? Kasi, kailan mog balisbisan? Sama ng balisbisan. Kanang lugar kilit sa bahay nga anha kahagbong ng uwan gikan sa atop. Mo na'y balisbisan. Ati ang mga La Mariano nakasabot ani Juan, asa kasabot sa balisbisan. Balisbisan ingani, kanang kumbento asa kahagbong ng tubig sa uwan, inigbundak at ng juta nga anak katahog ang uwan, mo na'y balisbisan. O gaipong tagbalisbisan, una di ka kailaan na imong silingan, murag bakikaw. Una imong mga friends, mga close sa kinabuhi, mga kanuna ikuyog-kuyog o kaon, mga tao nga ladyo nimo, murag mo tag, nga naman nga silingan mo ng tao mo. Praga na nang naiuban na to, ani nga, taga dinhi kang baryo ha, imong cluster to sa laing baryo. Yung anong tao ka dito sa laing baryo nga, ang nga imong kaubag cluster, imong silingan. Sunod-sunod, itsog mga negative. Maot ng mga silingan, pater. Di pa baylog bugas, di manghatag, tehik, inot pa sa tanang nangamatay. Mawa ang hagit sa pag-ilhanay nga gihulagway sa Santissima Trinidad. Si Monsignor Harold Parilla among speaker atong Vicar General speaker namo sa retreat namo dito sa Davao para express karon sa Baclayon. Mi presensya kanamo sa usa ka survey atong 2018 nga karon there is an increasing number of young people who are getting lonely. Young people, mga bagong tubo, because of the growing culture of individualism. Kamantay mo karon sa mga bagong tubo, di na sila kaadso mag-ilhanay. Di na gani kaila na mga bagong tubo kinsa ilang igagaw igtagurha. Daghan. Di na gani sila kaila mga uban karon mga batanon, they don't care about kinsa ilang classmate o grade 1. Nautro ang dagan because of the growing culture of individualism. Kita mga tiguang kay bisag way cellphone sa una, way internet, way Facebook, kaila ta. No? Tawag ka mo mga tiguang di ba? Kinumdum mo kisay unang nanguyab ninyo, nga wa ninyo sugta. Kinumdum pa mo ana. Hingchat ba rito sa Facebook, Facebook atong panahon na, diyan mo. Pero kahinumdum pa mo ana. Kisay nanguyab ninyo nga wa mo muangay, yung gidoslitan, ugso, hinguros tong kilay, na wa tong kilay, kay gidoslitan ninyong so, kay umuangay, kay murapog naog manhak, murag naog ngiw-ngiw. Makaila, kay numdum makaila pataana. Kaya ang karaang panahon, dihay sila'y mga pamaagi nga mag-ilhanag yun ang mga tao. Bisan, maunay irony karon. Kay imbis nga naanata sa pinakamoderno nga kahimanan sa teknolohiya, nawa ang atong panag-ilhanay sa personal nga paagi. Kanunay na lamang ang virtual. Ga-post bitaw ko sa Facebook nga, di na ko kadawat, nagha mga friends, man kasagaran. Ginagi-post nga, di na ko kadawat og friend request kay sobra nag 5,000 ahong FB friends. Pero kanang 5,000 nga moray limit sa Facebook, major lang magnaay, libo kapin nga kaila jud ko. Sa unang panahon, dihay sa hanay sa katilingban sa unang panahon, gitagaan ta sa karaang katilingban, unsaon nga kita mag-ilahanay, bisag wa pay modern means of communication. Number 1, merkado.
Karon gakanihit na ng mga batanon nga moadtog merkado. Sama si Ode naman ta karon, cash on delivery na. Bisag mag-order og ampilin, online na. Bisag mag-order og para kuhag atole, online na. Pastilan. Di man po nadautan pero mao man ay realidad. Pero sa kaybaw mo sa una, katong karaang system sa merkado nga manabo ta, mao toy makailhanay sa mga tao sa lungsod. Kabantay mo sa una, paniti kita sa Balilihan Martes atong tabo, makaila ka kining naw nga tagadatag jud ni. Bisag di ka kahibog apelido, di ba? Makaila ka kining dagwaya, taga San Isidro jud ni. Inga na mi sa Antikira ako, gamay pa ko kahibaw na kining naw nga taga-asa ning Baryoha. Bisag di ka kaila gisayngan, por lo menos asa mo magtagbo sa merkado. Makadungan magpalit og asin. Kadungan magpalit og ginamos nga nay od galugpot-lugpot na iapil pog pais ini kagabi. Di ba? Mag-ilanay. Mangaon ganita sa merkado sa una. Di man ta mauwaw. Na mga awit ta mamukong dyan na inunong tulingan. Bito nga, di ba? Ma'am Tatit, Ma'am Arling, kaabot mo ana. Di man uwaw atong mangaon ta rin. Usahay gani, mamunit ka ng kamay, kinugay, tibuok. Nga inot atong nanay, asaw kaon na nagkaitain, nagbagtok. Dyan lami. Magkaabot ang mga bata. Magkaabot. Naa ang pag-ilhanay. Ang pinaagi sa karaang concept sa merkado, mapahinumduman kita nga kita katagilungsod. Tanawa karon, labi na kanawang inyong ipamaligja na inyong mga juta. Kung sa lain na namudyo na inyong mga jutang ipamaligja, di na mo kailain yung silingan. Nawa ang Trinitarian dimension of life. Nga gailhanay ang persona sa Santissima Trinidad. Ikaduha, terminal kaniadto. Terminal baka nang huwatanag truck. Di ba? Og musakay kag alas 5:00, alas 3 pa ka mulingkod kay mahadlok man kag mailugan. Sa kamong galingkod gagahuwat og ano say turno atong sakyanan sa Kugon pamunta sa una, magilhanay jud mo. Kay ang asa ng ruta ng sakyanana, Tagbilaran, Cortes, Balilihan, Katigbian, mao man toy manglingkod. Makaila mo nga bisag way technology sa na makahibata unsay nang hitabo sa lungsod. Kinsay nabuang, kinsay nabughat ng anak, kahibaw ta. Kisang bana gihuwaman, kisang asawa gikawat, makahibaw ta ana. Ngano man adto sa terminal magcongregate ta, magilhanay ta. Ikatulo, kanang jetmatic og puso. Kabot mo itong puso sa unang na dako o ganang gawaan. Dako kahoy nga bombahan o kadusintos nga makautot pa ta usahay. Kumbitayan pa na nato sa una bitaw kay kanang pakatihan. Luwa ganang ipakatihan nato sa una may hukaw. Kaya mo kwantong tubig sa orange bitaw inigawas kay puro taya. Na manginom bitaw tanga ka ng kinirang pad. Way kabo-kabo. Adto mata sa karaang puso, karaang tubod, karaang jitmatic mga ligo. Magkailhanay ang silingan. Ato ta manablig, ato ta manglugod. Unsa ato putong uban mo kabo na mga tubod na mo sa una. So na mga bulingon kaadtong taghang inig sablig bitaw nga agbuling hibalik po sa tubod. Gikaos po ato usa ka silingan. Nagkainom ag silingan og buling sa atong bugan. Mao nito kinabuhi sa una. Pero pinuagi ato naa ang panag-ilhanay. Kung gusto tang atong kinabuhi mahimong salamin sa Santissima Trinidad, kinahanglan makaila ka sa imong silingan. Mao na bakikaw kada adlaw kasimba, unawa ka kaila sa imong silingan. Dili matrinitarian ang imong kinabuhi. Kung mas nahibaw ka tong imong amiga tuas Tagbilaran o tuas sa Cebu, mas nahibaw ka nga si Jackie Cesarian, o nawa ka kita sa imong silingan nga gibahak, murag bakikaw, who is my neighbor? Ikaduhang hagit sa kinabuhi sa Santissima Trinidad, ang pagpakiglambigit. Communion. Gitawag man na communion sa English, Latin sa gitawag nga term o communio. That is, communion is, sa Binisaya pa, pagpakighiusa, pagpakiglambigit. Dagha kay mo, dagha mga taong buutan, hinimbahon, Diyos nun, daghag no binahan, sige grosaryo,
katulo magrosaryo sa usang adlaw, tanang santos kaila bisag santilmo na ay binahan. Pero di ka mao manginano. Kanang way pakiba. Dios nun unta pero di ka mao maghunahuna sa uban. Di man kompleto ato pagkakristohano ni ana. Di pa igo ng buutan ka, wa kay gikaaway, wa kay kontra, di po ka manglibak, pero dyan mo po kay gibuhat. Maubito na nahitabo atong sambinga itong dato og ni Lazaro. Gidaog-daog ba sa dato si Lazaro wa? Katuro dyan wa siya kakita nga si Lazaro gigutom. Jawa ni siya agdaha. Na imperno ang dato sa sambingay. No, di ba? The parable of the rich man and Lazarus. Ang Santissima Trinidad, naa ang kinabuhi sa pagpakilambigit. Mo po na bantayan na ito usahay, labi ng musaka na tamudako atong ranggo, mapari na ta, mamanager na ta, masupervisor na ta, iniguli na to sa ato usahay, di na taganahan makiglambigit sa mga tao nga bahong singot, di na taganahan mukaon sa mga pagkaon nga, maupoy gika, dakan og mo'y gilayasan na to sa una. Mo man usahay magbantay tani ana. Muna ato mga tigong abi kay pare na di na makighalubilo nato, di ba? Usahay magani magkapamid ra ka sa Manila pag uli tinagalog na. Usang simana ra sa Manila pag uli. Kaninong aso ito? Gokdon pa sa aw. Hoy, sab ning iruan ni. Samok na ning iruan ni nakabisaya lagi pa akong iro. Tinagalog usang adlaw ra sa Manila. Usahay, makalimtan na to na. Magkaanam ta usay kadako atong ranggo, magkaanam ta usay kadako atong sweldo, magkaanam og saka atong ranggo sa katilingban. Di na ta manginano, di na ta mulingig di sa atagikan. Ang Santissima Trinidad, kanunay nakiglambigit, equal ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Piskay o sa kinabuhi, di unta po ta mamintaha. Piskay sa kinabuhi og muuli ta sa atog di sa tagikan, mulingkod pataglantay. Ha? Ay, usahay iniguli na to, ipamalibag na to ng mga kaldero sa atong lula o sa atong nanay. Ipamalibag na to ng mga plato nga sarten. Ipamalibag na to ng mga karaang gamit nga diha ta mabuhi. O sa inigkaon na to, mangigi na ta. Mag-anaan ta kay sinaw, kuko, napay mga perlas-perlas, kipang lubong anang kumagko. Na ini nga na ginamos sa manay po'y sudaan kay daghan pog loan. Maghuna-huna tani ana. O gusto tang atong kinabuhi mahimong salamin sa Santissima Trinidad, kinahanglang kamao ka nga makigdait. Kay ang gihatag sa Ginoo sa Santissima Trinidad, nakigdait ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo diha sa usa ka kinabuhi. Sa atong baryo, sa atong parokya, ang Parish Pastoral Council o Parish Finance Council, naabay representation ang mga pobre. Usahay ba dyan mo, ingon ta usahay o uban mo yung, adyaw na padere, pobre na, dyan mo na ikahatag. Ingana ta ka hurting sa uban. Piskay o ang Fiesta Committee sa parokya, piskay o ang Barangay Foundation Committee sa barangay ninyo, appeal to mga pobre. Dili lang kay mga dato tanan katurang mga diwals o dili lang kato mga adonahan nga mo'y makabuga o makahatag o pabutog fireworks, mo'y makahatag o balon nga pila ka libo, mo'y mag-adyaw ya pila kay jamon ikatampo, dili na maoy imahin sa Santissima Trinidad. Mo tan-awan ninyo mga grupo o di ninyo ihapil ihikling nato ng mga tao nga gituuhan nato nga kabos, way tingog, way dungog, way kangho umatod pa sa uban. Nawa ang atong pagkahulagway sa Santissima Trinidad ni Ana. Kamo mga ugangan, sama inyong relasyon sa inyong mga binaje o mansamong, kinahanglang Trinitarian. Ha? Kamo mga ugangan nga inyong binaje, wapay trabaho, pagkanaana, bahalag pungot. Kanang sige pagpang-apply, suportahin na. Kamo po mga binaje nga libakira ka aso na isang ugangan, amini lang gihapon na. Diyan ni kung mag-amin, madagma pa unta ka. Mauna,
ang hulagway sa Santissima Trinidad. Kinahanglan ang lawom nga panag-ilhanay o kinahanglan ang pagpakiglambigit o pagpakighiusa. O ato ng buhaton ang Santissima Trinidad mahimong buhi sa matag usa kanato. Daigo nato ang Dios atong hatagan sa masipang pakpak.